Matay siya may tirada na binihar mo ko ni tuwat. Pa may pasayro indoo na ko. Buat ko may usak kauban ako kinalaugan betul sayro. Di manghatag betul. Pag nihar guling-guling ko na ninginit ang lubot oh. Sensa ka rasa ron. Pastilan unom na ko ka oras ug tunga gaw tuwat pa kay pasayro. Uy. Na anak na ko pasayro. Matay. Wako kasabot sa gibati ron, mura na ko og kabuangon. Oy, op. Saan ada gani op? Iya kan ya? Iya ada di op. Matang. Baik, Zero. Asa mag motor mo? Nato tage ana to perni. Asa mag motor mo? Ih, mo ni kung Zero ni mo. Silamian. Sensa ko anak na. Pero jami pasayro lagi op. Ngawa ay Zero dai mate. Matahan pura maglaog gyud pag puro makaron. Nalo pa kung utang pre chicken ato. Buan may Zero eh. Chicken dai mo sekaling sudan nok mo tugana ya bro. Ganihara ka ni waka ka pa Zero. Sura pa ni. Ay panigrilyo mi. Oo. A few moments later. Bahala ba na ay ganihar ko huwat og. Kenan ba kay budong ko tong sawa? Sapa ni. Ay. Bro, deh habal-habal na to ba. Hoy. Bos, sakya ko bos. Zero go. Mo ka na dugay kasi kumasik ka sa may Matay. Ikaw mo to na nga. Oh. Kay ko boss, sakay. Okay, daw ko tong sawang boss. Titihik. Nawa nang purma ko no. Sure nang purma ba? Oh, daw ko. Tawagin to kampasel ato. Go. Ya nang naong mo. Sige tawagin pala ko ano kay pa Zero nga puto to. Kay bisig ko ta kay mo sa Zero na. Ano to tumang ba? Boss, sakay ko boss. Panaring na ako. Kan ni Zero ani ban. Ring na. Oy, what's up? Hello, dog. Nang dog ada gani. Napasayro na ba tanawa sa kwartaan ba ni mura magkusog puro mamayot ng sayroan yo. Giwang mo na agi yo. Boss, sakay ko boss. Oh, sige. Padali ha kay. Ha? Nagkurma oh. Hinimilam sa buhok ah. Kay pa bagay. Ah sige, wata ko. Ay mo gupiansan ha kay ako'y tanaw na og sama mo na. Sige. Ge padong no kana. Matay og ay pag ana og. Katong kabasin bagay mo mga Tawagan di pa daw nagali sa hero nga huwat na loy yo init kayo. Pero na Mga tirada ni mga buang may. umukan ba na purma na oh. Oh. Asa man kabasin? Oy. Asa ge pasayro ni Gawas gingon ka sa? kabasin. Oo nga ay magbinong ang daog kay dako ayo nang lawas pasira ko. Asa ge pasayro yung gingon na ne? Narap to ko. Kato? Kanang bala. Kana? Mamayot tayo purma na. Tindaw? Scam na dayo. Sama ni mga balabala ni di ba managad ganihara kog tumawa gani. Wasud tingog. Kanang kablo ba nang pork. Wag mo magpurma. Kamo tirada na. Bungo siguro na ba? Scam yung purma na ba? Ikaw kana basig. Wait, sarta na. Sana. Bargoy, tag mana na purma. Dili kayo sig tawag din lang sa Bro, mamayutay na purma. Masahiro magani sila. Di managad. Suta ba mga habal eh. Ay, mau deh po ay kay. Pure man po dahong suot ay. Muna. Oh, gato mo na ako. Oh, nama kay Kisa may muhatol dyan ha. Pili dyan na. Kay ikaw tod. Tao ba? Pila man yung mga pangayon di ay. Ito bisero. Dipindi oh. Pre hata ngalip ko gamay ro po. Ya. Okay kayo. Ikaw tutugaw. Ya tutugaw. Bagay mo laog bugay burma po. Wa pa pala ko utang og buko na ko. Si Cheria para chicken si Grillo. Ikaw. Ay ragi video. Oy, boss, asam na ka, boss? Adto lagi sa sawang boss. Ladyo man na, boss. Layo man. Manay hatak ni mo ato dai, boss. Di sa boys ko yung dalo. Ay. Jess naman ni boss. Ah, mao na naka bahog kibot nimo, bahog tik-tik nimo kay Jess imo kwarta. Og na kay dugangig Jess. Na kay kadugang wa. Demo naman boss. Aw, Mura na ang kwarta boss. aw di mahimo na og kay kadugang. Ladyo kadto to, mahal kay gasolina.
Nga Jis, may mong hatag. Di mo na. Di hay ko boss oy, galuoy, tao boss. Pangitag lain. Uwa kay kadugang. Mahal kayo, kan? Mahal kayo sinaron. Di boss. Di minimum. Pin boss. Sama na. Oh, gampang yatot mo sige. Isa may mo. Jis, rehatag. Uwa kadugang. Naginuta na ako panahon na nimo. Alam, ikaw leheto dito ko. Di ko. Kuno nga basi paminaw no tong Wala na, pwede mo na. bayo to. Oh, di. Karmara ka boss. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾ Magpapalhabal diri ba kay mudulong kung kuan ba Mars. Uy. Mao man nagpapalhabal sa una ko karaan mga balabala ba. Tawag ko na ko libe. Boss! Sakay ko boss. Boss! Woohoo! Sakay ko. Sige na na. Aptika kaligig tulubay. Naong gid kwarta ba ang tawana. Ano bay? Sa may tawag mo kay busy ko. Sige magbuhol nito oy sa mukha mo oy. Naman. Zero na. Pahan, ano? Nawag, burma na. Kapit tao na labi-labi silpon bay. Wa ko kaso na ni. Sabi ko na ka. Puro gina kana. Pahan na. Ah, burma na ako tahan lagi na. Kaya ako na. Ako ito na. Kudo ya. Puro ya to lagi. Sige, okay. Laog ka ngano. Laog man ka, laog. Pagkita ha. Ako porsinto na ko. Tawa si laog. Ano boss? Boss, dali na boss. Dali boss. Aja, ana ra ka boss. Di ka pa ako na ko. Ana ra ka. Grabe na laog ba? Ah, komisyon. Laog. Are. Laog. Laog, laog. Kol, ikaw to motor ko kol. Asam ni ka boss. Di boss, ikaw to motor ko boss. Oo, ako. Masiro. Atong sa may tukaron nga tungson dito ba? Kun na Atong boss. unahan nga likoon sa may panahon bitaw. Ato dito unahan. Bantay lazul-lazul. Betul pila hatag mo boss. Kan boss. Porta na ko kay dismel na boss. Kira Pila na pila dismel. hatag mo. Dismel lang eh. Okay kayo na boss. Saman. Saman. Ato ta. Tara. Okay kayo na. Kiki na. Tara. Kay boss. Tama tayo mo. Gawa ta. sa kapuntahan to the moon road trip brum brum Boss, kay nere boss ha? Boss kay nere boss kay batay tukaron mo ta boss nga. Tungason boss. asa ng trees alam Kay nere boss. Boss, tulis si boss. Ay boss. Di sumangil ni mga boss nga 2,000 mong kwarta boss. Mangil na boss, tulis ni. Ay, katong ko boss atong kuan, atong tungason nga may kuan, tukaron. Masih moron. Pagdali ay Ya sa pa dia. boss kay na pamilya na ko boss. Dali na hiyaton ko dito kay dali ako. Dali. Ato sa tukaron nga may tungason ha. Dali. Tulisan ka. Ipangking. Boss, patay na boss. Patay boss, patay. Ah! anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal Bangking malimukon. Kamay.